Oo. Gargaw na yun, Brad. Si Bintan, choir sa una niya, nagsabadista siya. Nagkatoliko. Si kita ko Sabarista. kita ko Nagkatoliko na siya. Ha? Nagkatoliko sa una. Kuliko sa una. Nagkaroon sa siya karon siya. Di ba ikaw ba? Ako. Bugaro siya wa. Kabit sila rin eh. Iyawa, buhutang kayo. Oo. Ikaw po yung nakaingo buutan Ilang may ng yawa. gipatay yawa eh. Ha? Ayaw ng pasangil. Kusa katama. Kinsa man tawa na gipatay yawa. Kusa lang kabuok. Dili, pasangil. Kriminal naman siya. Kusa lagi Mamuno. kabuok. Ah, daghan dili may hapoy. Udi po iya. Aw, matod pa nimo patay nga physical gyud ana. Oo, kaya ang Ginoo nakapatay man. Ano sa mga Dili ang yawa di man patay sa Ginoo ang 70 ka tawo. Kay nilili ra gyud sa danas. lagi common gina. Ano niya Ano sa mga niya. grabe. Aya, nakapatay ang Ginoo. Nakapatay. Kanang- Unya Turay mo patay. Ano nakatawag man ka na nakapatay ang Ginoo. Naman, iya man. Di, ang siya mo'y tagias kinabuhi. Siya mo bawis kinabuhi sa tao. Uno Samuel 2:6. Wala, determined ito sa tinibya mo na yung Uno Samuel 2:6. Lingon ang Ginoo, ako ray mo Pero sa patay, wala. Juan 8:44, sa Juan 8:44, ang yawa mamumuno. Ang Ginoo. Kanang mamumuno nakapatay na wa. Pila lagi gipatay. Dili question pila. Kanang namumuno. Pila para pasangil, pasangil man. Juan 8 di pasangil. Biblikal na Biblia. Pasangil. Naalas Biblia. Asa mo basa pasangil la? Juan 8:44. Ningon dito pasangil ang mamumuno sa Ano Kristo. mo ko pasangil? Oh. Pila man pagala ko sa kabuki. Karodi ra kasar na. Pagala ko sa kabuki patay Eh, jawa. pasa mo kanang mamumuno nakapatay na wa. Di pagala Kumbaga, lagi. kanang mamumuno Pasangil nakapatay lagi na. Pare, Efren kawatan. Kawatan lagi ka. Durong analogy. Ora na. Ino na ko Efren mamuno, kabuno dai ka. De yarib na siya wa. Bagakuan pa. Ang yawa Pasangil. nakapatay sa yawa. Tribahon usa. Nakapatay sa Pagala yawa. ko sa kabuki patay jawa. Gi- Usa lang kabuok. Gitugutan sa Dios. Abe basa. Ang yawa di man tagias kinabuhi. Nakapatay Ha? yun. Tubig. Basa rin. Wala pa. Sa Biblia. umana pagpuan mo. Dahil ko niyo. Kanang naglingkod. Basa hagod. Kapatay gyud. Basa lagi. Sige lang istorya. Ano na abi mabasa ba? Pero Rodi di mo to ba Rodi Rakasa sa Basahi. akseptado ba ka nga ang yawa mamumuno sukad pa sa una? Dawatan nasulat na ba? Nakakaroon. Payong na akseptado ka nga Pasangil man. napatay Pasangil ka. lagi. Hantos una. Pila may Rodi napatay. Rakasa ng opinion. Wasa niyo di mo iha binuan. Kinsa may namasangil na naro. Kanang pag mamuno. Ha? Ang yawa mamuno kuno. Pila may gipatay siya wa ra bada. Pasangil man na. Efren mamuno. Nya mo ingon ikaw tinuod na. Rubahanan gyud. Ang tigias kinabuhi ang Dios manggod. Ako ray mo patay. Oh. Way lain. Unya, Di mahog nang yawa mo tigias kinabuhi ano sa imong Awa iya sultin. Oh. Deuteronomy 32, Oh, 39. tinod. Ang Ginoo nakapangoy mo patay. Mo tigias kinabuhi mo Dili bawi. tagis kinabuhi. Mo bawis kinabuhi. Ako ray mo patay way lain o basahan ka na. Ano sa Samuel 2:6 pareharan ng ano? Lala, uyo Oh. siya. Ang Ginoo ray mo patay. Siya tigias kinabuhi. Siya mo bawis kinabuhi. Ang Ginoo mo patay. Siya may tigiyang mo siya mo bawi. Dili mo maghanay dia. Mabasa nga ang Ginoo gipatay, ang nipatay. Oh, wala. Ipatay ay na. Wala ba sayo mo ron? Bawi Ibawi. Samuel 6:19. Ah, 6 Ipatay 19. sa Ginoo ang 70 ka tawo. Oh. Ang sa milili. Gibawi ro na niya. Way bawi ko gibaw gipatay. Kastigo to. Og naguol ang mga tao Kastigo. tungod sa kung kamatay Kastigo nga lagi. Ginoo.